Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Karon mag-upload ta sa atong Palamay Drama Compilation Part 72. Sa kadugay mga listeners no, nakaabot na jud ta og Part 72. Pasalamat ko mga listeners nga sa hinay-hinay nakaabot jud ta ana no. Og tungod ninyo pod mga listeners, daghang kay salamat. Ako isingit og shout out si Ray Aventahado. Shout out mo da Ray. Shout out pod nako si Bibs Alam. Karon magbasa na ta sa atong comment section para ma-appeal na to sa atong pag-vlog. Mirna Urban. Hi sir, maka-inlove ba imong drama? Pati ako na inlove na. Salamat sa drama sir, makawa sa stress. Daghan pod kayo salamat Mirna Urban no. Bago na natong komentor si Mirna Urban, daghan kayo salamat sa imong pagsunod ma'am sa atong drama. Kang Binji Kasyong. Shout out idol, karon lang ko naka-comment pero pirmi ko gasunod sa imong drama. Nindot mga drama, salamat kaayo idol. Salamat po kayo Binji Kasyong no. Karon na siya nakabalik og comment sa ato Si Binji Kasyong, dugay na nato ni siyang listeners. Binji Kasyong, karon pa siya nakabalik. Daghang kay salamat kay Binji no nga pirmi gapong kagasunod sa atong mga drama. Kang Jojo Buna, salamat sa upload idol. Dagan po kay salamat Jojo Buna sa pirmi nimong pag-comment o pirmi pagbisita sa atong mga drama no. Pirmi nimong pag-view o pagtanaw o pagsunod sa atong drama. Salamat kay Jojo Buna. Kay Music Libre Mix, pa-shout out sa next vlog nimong Lods. Dili jud ko laayon sa imong drama. Salamat kayo Music Libre Mix no. Pirmi kag sunod sa atong drama. Kang Edgar Palma, kini boss, makalingaw na pod mi. Salamat kaayo. God bless dol. Daghang ka salamat Edgar Palma no. Pirmi na kag-comment sa tuwa. Og daghan jud kay salamat. Kang Analisti, lingaw na pod among silingan sir. Sige lang pangatawa kadungog sa imong drama. Makalingaw kaayo. Og salamat sa pagbasa. Daghang kay salamat Analisti no sa imong pagpaminaw o pagsunod sa atong drama. Kang Arlene Berlin. Hi sir, thank you kayo sa paglingaw namo kanira jud among gihulatan nga drama. Makalingaw kaayo. Kalit ra mi katawa diri. Daghang kay salamat Arlene Berlin no sa pirmi pod nimo pag-comment nga maapil ka pirmi sa akong vlog. Daghang kay salamat no. Daghang kay salamat sa akong mga komentor ya nga naapil jud sa atong pag-vlog karon. Sa atong part 72 no. Ug ang Susit Palmeros, kini sir makatawa na pod mi ani. Salamat kayo sa pag-upload. Salamat pod kanimo Susit Palmeros no. Pirmi na kaga-comment sa tuwa. Daghang kay salamat. Amping-amping dia no. Ang Lina Buna, idol, thank you sa pag-upload. Salamat jud kayo. Lina Buna no. Kang Tupir Valdez, salamat sa drama do, lingaw kaayo mi. Daghang kasalamat to Pero Valdez no sa imong pagsunod pod pagminaw sa atong drama. Daghang kay salamat. Kang Buyit Lidra, sana all jud idol makalingaw kayo. Kini si Buyit Lidra pirmi jud ni sa comment no. Straight na siya comment sa ato mga 2 months na siguro no. Salamat kay kanimo Buyit Lidra no nga pirmi kag comment sa ato ug salamat jud kay sa imong pagsunod sa atong drama. Si Oscar Abayadug, salamat na sad idol. Halag 1 hour, importante na ka idol. Ngan kay salamat Oscar Abayadug no. Kini jud si Oscar Abayadug mao jud ni akong solid listeners no. Kani adto pa ni. Tugay na kay nagasunod si Oscar Abayadug sa tuwa. Og shout out dia sa imong misis Oscar Abayadug. Og salamat kay sa imong permi pagsunod sa atong drama. Kang Karin Baroy, hi sir, happy kayo ko makapaminaw sa imong drama. Di jud ko kompleto akong adlaw og salamat kaayo. Daghang kay salamat Karin Baroy no. Nga pirmi gapon kaga sunod sa atong drama, no? Salamat kay sa imong pagpaminaw pirmi sa atong mga drama no. Kang Helen Valdez, salamat na sad sir sa pagpaspas og upload. Basta kami diri uban sa ako may gagaw. Grabe jud among pangatawa pag maayo. Daghang kay salamat nimo. Hilin, daghang kay salamat Hilin Basi. Mga komentor nako tanan no, daghang kay salamat jud sa inyo. Isa jud mo na appeal sa atong pag-vlog no sa
Daghang kay salamat. Kang Romy Boy, salamat idol, lipay kayo ko sa first comment jud ko. Timing kayo idol nga maopasad akong paghuman og hakot og lubi. Nagduyan lang while gapaminaw sa imong drama, magkalingaw kayo. Daghang kasalamat sa imong Romy Boy no, sa imong pagpaminaw sa ato ang drama. O salamat po kayo sa imong pagdili pag-skip ad sa atong mga drama no. Daghang kay salamat kanimo Romy Boy. Kang Nilda Yikik, nice drama idol. Wag tangjud ang kalaay. Ang persindir idol may gali wa na dayon og pusil ang bana og kabit. Og salamat idol sa kanunay kalingaw kaayo nga drama, more drama pa idol. Daghang kay salamat kanimo Nilda Yikik no. Kinis Nilda Yikik taon nga po ni siya nag-comment sa ato no. Salamat kanimo. Ram Rico, lamian man ko sa imong drama idol, sige lang ugay akong Junjun. Salamat kayo sa imong drama idol ni ako sa Manila. Shout out nimo dia no Ram Rico no. Pag-uni na to nga komentor ug makalingaw kayo iyang comment dira nga sige lang kuno ugay ang Junjun no. Shout out nimo dia Ram Rico no, dana sa naka sa Manila karon. Ping-amping dia no. Sugar Santos, nagsige na og katawa akong uyuan idol, nakadungog sa iyong drama, hapit na jud nagtagak sagdan. Nakainom man og fighter, i-shout out daw siya, Delphin iyang name. Lingaw kayo siya sa imong drama idol. Shout out dia no sa imong uyuan na si Delphin. Shout out dia sa imong uyuan Sugar Santos no. Shout out dia Delphin. Hinay lang dia pag inom og fighter no, kay bisin mapiang ka. Salamat kayo kanimo Sugar Santos no sa imong perming pag-comment. Ma'am Marisa Hilwa, okay kay idol, nakatawa ko bisan og nagtrabaho. Gitawag ko sa akong kauban kay mura na daw ko naay something, ako ra isa si katawa. Okay ra na Ma'am Marisa Hilwa no. Makasabot na imong kauban diya sa kadugayan no? Pasabta lang siya nga nakay paminaw nga drama nga makalingaw kayo ug amping-amping diya ma'am sa imong trabaho diya no sa laing nasod. Kang Ma'am Liquins, sir kung makauli ko pwede ka ma-meet. Way problema na Ma'am Liquins no, amping-amping diya sa imong pagtrabaho diya. Lisod delikador ba karon dia sa Dubai no, amping-amping dia. O salamat kayo sa imong pirming pagsunod sa atong drama o isa jud ka nga naapil sa atong pag-vlog. Ma'am Ana Hajin, salamat kay idol, lingaw kayo ko bisag ako ra isa. Daghang kay salamat nimo Ma'am Hajin no sa pagpirmi pud nimong pag-comment sa ato o pagpirmi mo pagsunod o pagpaminaw sa atong drama. Daghang kay salamat kay ma'am o amping-amping da ma'am sa trabaho no, kay dili jud lalim ang trabaho sa atong mga OFW no. Kang Ma'am Lisa Aduan, salamat kayo Lods, habang busy sa trabaho padayon paminaw sa imong mga drama, makalingaw kaayo. Daghang kay salamat pud Ma'am Lisa Aduan no sa pirmi nimong pagpaminaw sa atong drama. Daghang jud kay salamat ma'am nga isa jud pud ka nga naka-apil sa atong pag-vlog. Daghang kay salamat no. Kang Oscar Abedog no, ikaduha na niya comment. Hastang laaya ni idol tungod aning drama, hapit masunog akong payag, naputol pa akong duyan. Okay ra gyapon dol, importante daghan na lingaw. Ana jud no. Ang importante Oscar Abedog nga daghan na lingaw sa atong makalingaw kay nga drama no, daghan makadungog no. O gusto na ko pagpasalamat kanimo Oscar Abedog nga naa jud ka pirmi sa ka-support sa ato o pirmi nimong pagpaminaw. Shout out diha o pag-usab sa imong misis. Shout out diha ma'am no. Ug salamat kayo Oscar Abedog. Kang Binji Kasyong no, kaduha nga po niya comment si Binji Kasyong. Shout out idol, karon lang ko naka-comment pero pirmi ko gasunod sa imong mga maanindot nga drama idol. Daghang salamat kanimo Binji Kasyong no.
O usbo na ko, no? Pagpasalamat. Kanimo, Benji Kasung, dagang kasalamat sa imong pirming pagsunod. Sa maski karon ng kang comment o balik. O mauto mga listeners, atong anan ga comment sa ato o na-appeal sa atong pag-vlog. O usbo na ko. Kasalamat sa tanan ako mga komentor. Na-appeal sa atong pag-vlog, no? O usbo na ko, dagang kasalamat. O din na ko, dugayon mga listeners, ato nasugdan atong Palamay Drama Compilation Part 72. Ako si Daria. Inaingon, nahibaw ba ko nga ngilad nga maibog ta og lalaki nga doon na tag-iya? Pero abot ba uy? Maibog ka ni kog laki, kinsa pay tag-iya, buhaton kog gyud kutob sa kong mahimo nga makatilaw ko niya. Mauni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Oh, Yats? May gibugan ka doon ni Rinloy? O yads uy, gibuwagan ko niya kay natagbaw na kuno siya nako. Unya? Okay ra ka, ano? Ha? Huwag ka mapugong sa diyang gibugan ka niya. Nganong mupugong man ko? Labaw pa mga kong gipulan na niya, yads. Yats? Yes, Belio. Di ko mamugo sa tao nga wa na gusto nako eh. Kagwapa na nako Makakita pa kog labaw pa niya no. Ako pa man gani mubuwag sa uban kay natagbaw nako. Siya pa kay pugna nako. Nga biyaan ko niya. Kever. Bahala siya. Yats! Unsa ma? Mao ka na. Wa na ko makauyon anang kinaiya nimo. Kay ngano di ay. Unsa din ning kinaiya nako ma? Sama. Wa ka masayod kung unsa nang kinaiya nimong nahuptan nga kinaiya nga way ayo. Kay unsa man lagi ko. Ay kanagong mag-ilis-ilis kag uyab yano karkayo. Uy, inday, kinaiya nas usa ka lalaki oy nga kun mapulag babay mo biya. Pero ikaw in taon babay kang dako. Ikaw ang alkanse. Kay magpahilabot ka mas laki sa dili pa mo magkabuwag. Ay sus mama baya. Moderno na rong panahon oy. Basta kay mo nay ako. Di ko mawili og laki kung ako'y mapulan. O kung doon ako'y laki nga magustuhan, buhaton ko ang tanan aron ako siyang mauyab. Daria. Unsa? Uy! Naibog sa uyab ni Ani? O yads, ganahan ko niya. Macho og lawas o niya husto sa barog. Ang ubo sa tingali no, husto sa tingali sa barog. Ay! Ay, dal. Yats. Tanaw na ko, Yats, no? Mura og ko ang sabarog ang iyang ubos, day. Ha? Kay, tutukir ko na iyang pundiuhan ko. Lupyak! Ay basta, tistingan lang nako eh. Kana kay nipilit si ani niya, husto sa barog ang iyang ubos. Busa iyot, tilawan kung iyang uyab nga sinanding. Lipay gito na si Ani nga hatagan ako siya kwarta. Kaya iswig duman ako ron. Ako gining panggaon akong uyab aron di ko niya buwagan. Sige pa daw siya reklamo na ako kung mag-sex me kay di ko na siya magtagbaw sa ako Pero hinighatat ako kwarta. Ay, dayong gakos og hugot eh. Nanding! Ito na may nagtawag na ako. Hoy, Nanding! Hoy, ako ni Uy, si Daria! Ay, si Daria to. Huwatas ako bigay makikistorya ko ni mo, Ding! Ay, ibo na binubihanan Isa. ako. Ni ako tapos siya cute. Salamat Klaro kay nga ni gamay ko Hunong. boss. Ni Hunong juga gwapo, thank you kaayo. Say ato ni mo pa. Asa day ka? Humutan ni mo imo nang kagsantos ipaso. Ako mamasita ko sa kong uyab nga si Ani katong may nagsudan ba? Mao ding nagpahumot ka. Lami ang gakso ni mo, oy. Uy, ha? Lami kang gaksoy. Ding, ding. Ay. Kanang, nakagusto baya ko ni mo. Ha? Lagi. Ako sad. Ganahan ko nimo. Pero may uyaw na mong good ko. Kung imo kong panguyaban no, sugton ta ka. Kaya lagit ko nga duha mi sa imong life. Unsa? Lagi. Tibot ka nga. Duha mo sa akong kinabuhi. O sige. Nakagusto man ko nimo. Sugta ko. O di lang nang ko tibaon si Ani ha? Ha? Sige na. Sugta ko Daria. Sige, uyab na ta. Uyab na ta, Nanding. Yes! Salamat Daria. Salamat kayo. You're welcome. Tilaw na ko ini ron. Papay nga cute. Papay nga gamay. Uy.
Oh, wayots! Ha? Nagkauyab na ka mo si kagabi ni Nanding. Uy, huwag siya makapadayon o pamisita sa ni Ani. Ay, yes, yads, uy. Nipaulit na lang siya kay nagabian na nigtabi. Yan, ganahan kay kuniya, yads, kay humot, ya, match, o kay lawas. Ay, niyo. Ang pudyuhan, lupyak man. Pe, okay ra ka na, Di nga okay lupyak. na, uy. Kana kay nipilit si Ani niya, okay ra ng iya, ha? Ug yads karong hapon, mag-date me. Mag-abot pa sa syudad. Ug sigurado ko nga manood, big mabugnaw nga dapit. Hala, motel. Motel ning gihunungan sa gisakyan tang taxi. Oo, Daria. Ay manuta diha. Aron sawan ta ang kalipay. Okay ka ba? Okay ka ayo mahal bayat ka. Busa ihatag nako nimo karong higayon na ang tanan mong gustong mahitabo. Kukumot ning imo. Pero nga nam ning daan ay. Wala namang takom. Dagang ang dagko nga ni Sodi ha. Kira na uy. May kapas kay mo pe. May kapako og niisog na Giatay baya ning imo kay gagamay ani eh. Batse oy, sunod nagbalik imo. Di mo brief. Ay, gisulog din mo Balik, balik ang akong brief. Kanangod kay mas taas pag imong dila. Dayon dihag ungad sa ako, padayon diha. Feel na ko nga mas gilok pang imong dila kaysa imo ha. Padayon nang dingbi. Usit baya diri. Padayon dihag tilap sa ako. Dira Sige, batahanan ako diha. Sa yun, mo, uy. Uyab na sa ni Vilma, ang imong giuyab. Yads, napachansing man ko niya. Nanguya pa sa dayon. Mong ako dayon gisugot, di ba? Sa dugayan. Maya, no? Ang ka na noon si Lucy Rigao nga uyab ni Vilma. Pwerte, gina, ka-super nga gidakon niya. Ha? Dako kay nang iya daw. Wow! Kaya ka usan, no? Nga nag-short na siya, no? Nga wa magsinina. Ay, bas landay. Kuanda ka nang ganinaw ginako. Nigimaw. Nigimaw gyud ay kung pag yaninaw niya gimaw di ay mao gid ay ang short day ni gimaw day. Hello. Ano kikirig ka day mo kikirig jud ka nagbigo ka nang iyad day. Maunay gusto na ko iyot. Mukirig-kirig ko sa kalami. Kinsa na, uy? Ay, yats. Ang uyab ni Lucio si Vilma. Murag suko lagi. Nahibaw na tingali na siya nga uyab namin ni Lucio. Pagkangilan yun ni mong batasan, uy. Mangilog ka ba, kuyab? Uy, wag ko mangilog sa imong uyab. Uy, siya nang uyab na ako. Gisugot ko lang siya kay may pagtanaw man sad ko niya. Siya man siya nang uyab na ako. Dili man agud ako. Kinilay ikasulti ko ni mo. Buwagi ang akong uyab aron dili ka magbasol sa kaulahian. Makaluluoy ka lang, uy. Kung mapadayon ka sa imong pagpakabuang niya. Kolayon. Hala, yats. Magbasol ko no kaoy. Kawayan ko no ay. Kung dili ni bubagan si Lucio. Da, shit niya. Hala, Kana, day. kay nakahimo pagluib si Lucio. Aw, wa siya mahigugma. Nagpasabutan na nga ako ang ugugma sa Lucio niya. Og maon ni, buhaton ako ang tanan ron para bilit pag ay si Lucio nako. Aton ko ang tanan. Sana all. Umiyagit sa'yo po na ning murag munggos. Uy, Mamatay na ko lang ng bilong Lucio. salamat ni may bata na ko ng smutil, ha? Malami ba ni Lucio? Hindi na kayo. Ubo na ako kung break. Kita na ako nagsasakit lang ko eh. Kabayo! Shit, kadak ko. Muni po sa naman. Padayo na lang yun. Hindi na ko ako kakawin. Hindi na sa punta eh. Sige, sige. Hindi na ito. Ubus na ka. Sige, lang ka. Sige, sakit na ito.
Mabdos ka sa kong anak. Yes, Lucio. Nagbunga ang duha ta kagugmasyo. Lipay ka. Lipay, kay Bida. magkaanak na ta. Hoy, wako'y gugmani mo sa gamay eh. Tarong uy. Ipanguyabal natin kaya kinapakita. Wag gusto ko. Si Vilma ako uyab ako kasdan. Parehas mo. Ipundo na ko. So, bersama mong mabdos sa akong anak na yun. Siya may pakaslan ako. Dili ikaw, Daria. Lucio. Kapait kumangutot dala igi. Midako gid ang akong tiyan ako pakasli sa nakapamabtos nako kay wa man siya gusto nako. Diha na ko nagbasol sa akong pagkauna-unahon og laki. Nga gusto gid nako ang punon ang laki bisag wa man kagusto nako. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Mila, ginaingon, dili gyud maayo nga kanunay kang malayo sa imong bana. Kay kung ikaw hidlawon sa lawas nun nga panginahanglan, sigurado gyud nga sa laing ikaw mahilabtan. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimutan. Aon sa day, ato ka i-assign sa inyong amo sa probinsya? Uy, dong, doon na may giaplihan dito nga branch na mo sa pawn shop nga akong gitrabahoan ba? Ato kay assign. Pero mas ko ang akong sweldo dito, above minimum. Layuan ni mo eh. Tintugnaw ra ba taong ronday? Lagi, uy. Pero saan man nga mo may pagbuot sa mong amo? Wa man ko'y duty kada sa patug Domingo dong. Mag-ulian lang ko dinhi kada sa patug Domingo, ha? Sige. Paitabihan eh. Ako ang tangay mo trabaho kay imong kong bana. Ikaw naman noon. Sikti lang gud, uy. Ang importante nga nagminahalay ta. Basta, ay lang dit pasagding atong anak, ha? Kamay pabaya na. Kano sa mga kay pada sa probinsya? Sa sunod adlaw, Kung mao na, tana. Parto sa ta. Mitras na pa ka din eh. Birahan sa tikag mayo day. Uy, tubod-tubod ang magtubod ang singot baway basubas. Sa kwarto na. Tana na yun. Mitulog na. Birahan ko din mo kayo day. dahil pangarag maayo ka na. Kahapit na gulargag probinsya. Ato na ko dong. Sige day. Basta mauna to ha. Uli yung ka kadabado og minggo ha. O dong, uy. Sige, ato na ko. Pairag maayo ng imo, ha? Kaya nagbalik na ako. Magbinirahay tag maayo dong. Limbasan ko ni Permi. Sige. Oo niya, sa wapa man kamulakaw. Ha? Ang saman. Tauran sa naglansang mo ba? Uy, uy. Pagbunlot naman sad. Sige, uy. Dalion lang na to, ha? Tinagpaabot na kong sakinan sa kalsada nga mo ay muhatod na ako sa probinsya. Dalion lang na to, ha? Ano sa may bintana? Pang-umbaw lang di sa bintana niya. Kambuang. Ganun mo lagwa ba? Niya panagad sa mga tao nga mga giha. Sige, mababay lang ko. Sige, bilang ka. Bilang ka. Sabi ko na naman pantili. Kinuhay ko. Kaya ba paspasin yung kinagpaabot na to sa kinan. Uday, wara-wara diya. Unsa yuts? Naibog na ko si Jonas na itong kauban sa trabaho. Ay, ko lagi, girl. Misulti kit siya na ako. Karoon ko ng gabi eh. Wato siya itong giabangan nga boy. Mamisita sa nimo. Yuts, oy, minyo na manggod ko. Di na pwede, no? Oo, bitaw no. Ay, ang sagot yan eh. Bitaw no. Ay, ako bitaw na siya nga ginyon. Nga may bana ka. Pero, bahala na ko no, may bana ka. Masagot na ko na siya. Ngayon ka. Imoon mo og kabit na. Di lang ko, Yads, uy. Mahadlo ko, uy. O, dili ko? Sige, ako na lang siya balibaran. Ayaw, tempa sa. Balibad, di ko. Pugong man ka, ha?
Layo apa sa Padong Domingo, uy. Sige. Papamisitahan na lang siya, day. Dugay pa mo kung Sabado, uy. Di lang sa kumuulis amo, uy. Ang tapan manggod mo bingkod ron. Sa Ponsia, pinig duty nato. Mudiga ganin na siya ni man nasog ka dayan. Para diritsa na. Ayaw, uy. Sige. Di ginoon ko musugot. Papamisitahan na siya, uy, kay... Ano na ko siya sugton, day. Tinuod ka, day, Mila? Gisugot na ko ni mo, day. Oh, pero... Jonas, may bana na pa ako, ha? Okay ra na dayo eh. Usaray atong bantayan. Ang imo rang bana. Oh. Kaya ako, ulitaw man ko. Pero layo ra katong mong bana eh. Oh, noon, layo ra. Kapoy po pauli ka na sa paduwi, kas kay Pliti. Mulang? Kas gyud. Karong sabado day, inigdiop na to ha. Manuroy tas lungsod. Doon may lodging house dito. Check in ta day. Ma-check-in ta? Dami. Makasahat na dyan ko inis akong bana. Ay, di lang ko ka magsaba sa mong bana, good. Layo ra bitaw to. Sige, uy. Kapoy masagod og uli kita Sabado. Sige, bahala na lang ni uy. Karong Sabado, ma-check-in ta sa lodge sa lungsod ng Jonas. Mas may bana na kaday ug may usa ka anak. Pero uguta pa ning imo. Ulit Sabado, at... Uya eh. Makaraon yun na ito nakuha na. Bitaw, lupig man ni mo kung bana, uy. Siya, kutob na just to look around. Pero ikaw, 5 ka round. Unya, unsa man. Uli kapag Sabado, kada og Sabado Domingo, muli ka pa. Dili na, uy. Kapoy uli, uy. Oh, para di magdudang akong bana. Mauli na lang ko pa next, ha? Inutok style ba? Unsa? Mabdus ka? O ako yaman? Oo, ikaw. Pero ako, dili mo ang kunin akong bana, no? Maang ko na eh. Magulian man ka panagsa sa inyo. Maang ko lagi na, maang ko na. Magkakita lagi ko sa akong liwat, day. Magkakita lagi ko sa akong anak, day. O karong Sabado, muuli ko. Akong pahibaw na akong bana nga maptus ko. Yes! Okay, kiday. Bisag tagsar ka mo uli, pero sudlan kita ka, namabdos kita. Bitaw, hingigo kay kadong uy. Agay! Bisag tagsar akong muuli, pero pak! Igo kayo, perting syuta, Ay, sus. mapdos ko. Dali rin niya kinapagawa suday. Pagkatihan na nato, ha? Girahan di kag maayo, day. Sige. Aron ini ka human sa nimong panganak. Girahan di ka mababdosan ka. Diba? Tulo na itong anak. Oo. Pagkapai Unsa? Dili ang imong bana ang abahan sa imong kisabak. Oh, ma. Pero ay lang pagsabang dani, ha? Kay nagtuor ba yun siya nga si amahan ini? Purpita pa ya taon ni mo milaoy. Ngano na kaako ka mas pagbinuang sa imong bana? Kapuutan na pas imong bana na unsa ka man in taon, uy. Di ako maliwat ni mo, ma. Agay! Oh, di ba sa buhi pas papa, may kapit man sad ka. Uy. Busa na ako maliwat ni mo, ma. Liwat ko ni mo nga hingabit. Dile a ella que me lo Natawag yun ang akong anak, dili ang akong banang amahan. Kunya karon, mamdos na pud ko si Katulo. Agay! Kiyapon si amahan. Igo na dahil
salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Cedro, inaingon, batingon ning minyo ta nga makasilingan tagbabay nga magsigi og panguhit nato. Kay moabot gyud ang higayon nga matintal ka sa pagpakasala. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga dili ako mahimong mahikalimtan. To nagisad akong truck di karga ang tanan tang mga butang dong. Bida. Kung wa palang unta ko makatrabaho og syudad ay, di gyud unta kong sugot nga mamalhin tagpuyo sa syudad. Ay, balik na masab ka anak uy. To anak uy. Nahakot ang tanan na itong mga butang. Napanugon ko na nga akong mga suod nga higala day nga mubantay sa itong bahay. Kung doon ay mga abang, ato lang paabangan. O ka na, lagi kung doon ay mga bang. Sige na, uy. Kung may na magkakaog, panugon si mong mga higala. Tana, nagpaabot na nato ang sakinan sa kalsada. Sige, tana day. Ato na ta. Okay ra magyud ka ang imong igsuon day nga adto ta mo puyo sa ila. Uy, lagi. Ato naman lang kuno silang mamuyos Manila. Kay ito man sa dito magtrabaho ang bana sa kumanghod. Taha na lang og gamay day. Dili rete pangabang ubay. Ay, timing sa kayo nga bagugin silang mibiyas syudad. O ako dayan siyang natawgan. Maungwa na lang nila paabangi. Ang bata may pagkahinano. Magdakot na gid si Guido nga ato na sa syudad. Ato na niya ni siya motungha dito dong. Dong Sidro, okay na. Napahimutang na ang tanatang butang og nasuhulan ko na ang atong isugo og pahakot sa tumabutang. Ay, bakit ka ba yan magpuyo ta nga? Wa patay mga amigo eh. Maudjod. Pero sige lang, uy. Biyahan taon na ka din, may kayda ha. Kay may andamon pa ko sa atong pagkaon. Sige day. Kutuma na eh. Ting paniudto na bayarong orasa. Sige. Alis ako sa kusina. Sige day. Doon lang akong asawa. Kinto sa ting bahay sa igsuon ni Mayla da. Dagan sa mga bahay ang among silingan din eh. Nambo ko sa ubos be. Iyay bay nga sikit ining baya. Uy! Hala! Kanang naaskilit anang maumpay. Babay nga naligo. Mapis kay gisul ubas nina. Lakra kayong duha ka, boss. Gusto na yung panty. Ayaw ko eh! Ay, lumian na mabayhana eh. Dag ka ba o kahit ni siya, no? Uy, hala! Mihangat siya. Ako nakita nga naglantaw. Sus. Uy! Hala, iya kong gigidatan. Ibog ko niya. Agoy. Gikuot niyang iyang ubos nga nagtanaw na ko. Ay! Busog na ka? Lumi agad ang mabayhana eh. Huy! Day? Ano ka, uy? Mura man kagwasi mong kaugalingon? Wa, day, oy. Naguna-una lang ko ba, kung asa sa gaharon istar din sa syudad nga akong kauban sa trabaho sa probinsya, nga ni asa dro na nagtrabaho din sa syudad nga akong kauban. Mayo kay do already ayang imong giistaran sa among gipoyan ba, Nestor? Dahil sa rin ba yun sa gisultin mo doon ay babae sa inyo nga silingan mo niya naibog di mo? Ubay. Klaro kay nga naibog siya nako. Kay pilit kay tinanawan ako eh. Magsige og pangidhat nako. Ha? Mau ba? Nya saan? Wapa mo ka? Guwapa mo lang. Pero may bana. Pero mura sa gusto nga magpajirjir nako. Yes, nila sa may
Way kalibutan na ba na? Way kung babae gusto pa jirjir mo mo lang. Bay, Nestor. Oy, ayaw po palabyan na. Oy, birahin mo. Jirjira din na ba si Ro? Bay, Nestor. Bida, hadlok ang sakpas yung asawa? Ay, ubay, uy. Silingan ra ba namang babayhana? Ha? Sa'yo lipat tong asawa ba yun? Lipat lipat na asawa na ba? Sa'yo ano ba yun? Jirjira din na ba eh? Ikaw di ang banaan ng sidro, Mika? Oh, og ang nagpuyo ining baya, akong manghod. Mao ba di ay Mika? Mangod ito ni mo si Janet? Mika sad baya mi ato. Di ay? Yes. Dito na. Ato na ko dai. Duty na ko. Sige dong, duty na dito. Basin mo magabihan ko dai. Basig ba overtime ko? Ay, okay ra, uy. Okay ra, og dugay kang mauli. Lakaw na. Sige. Ari na ko dai. I love you. Lakaw na, uy, kay malate na ka. Miga. Kasi nga ni mo, Miga. Ako? Oh? Mali ako. Igson ko ni Janet ang nagpuyo ining baya. Okay. Sige. Istorya man niya akong lalab, ha? Salamat. Ari na ko, ha? Sige, bye. Sige. Pila na anak ninyo sa imong bana, Mika? Wa, uy. Kung saan pag mabdus na ako, mamubo man kay buna lang akong Kung sa pagkaon pa, kanang iyaha, kuto pa na sa tutunlan. Hindi kaabot sa tilaok. Mao ba? Luuya ko nimo. Timing ko kag mubo, no? Kanahinong akong bana, day. Kung mag-charger me, tabla ra gyud kong nanganak permi. Kay taon taas mong kayo. Dako pa gyud nagsipo. Alo, uy, mo ba, amiga? Alo, kanindot ni mo kahayahay ni mo, uy. Masuya ko ni mo kung mauna. Kanindot ba yas imong life, uy? Mo ato ka og syudad ay? Oo, dong. Ikaw lang sa bantay ni Dudong, ha? Mangumpra ko og mga lamas. O uban pang mga konsumo na to din hispay. Sige day. Okay naman ko kay mong kay duty ron. Sige dong. Alis ako. Ari na ko. Amping day. Tuwa na siya. Mugawas ko spy. Adto ko agis may kusina. Nakita to na ko si Tanya nga nagpadung sa ilang kilid sa bahay. Diin to ang ilang gripos tubig. Pasin naligo to. Nagpantir ako. Malita ko magawas si Sidro, eh. Aron iyang makita nga nagpantir ako. Sidro, asa imong asawa? Bago lang milakaw to sa syudad. Ang ako sang bala to as iyang amiko, nanong og inom. Tining nindota gyud imong og lawas Tanya oy. Mura man kag wa mabunog sa imong bana. Ay dawa gyud kay perti yung gamayas iyang buhi. Ha? Og ikaw, Sidro, nagsulti na ko si Malia nga dako og taas ang imo. Sidro, ang iyo ko pe. Patilaw akong sakit. Sige na, Sidro. Tanya. Human naman kog liko. Tana na, kuyog na ko sa Mumbai. Tana dayon, Sidro. Mitulog na. Uka pa ning imong boss. Ang imong kamot. Imong... Tuhan ning imo. Lami. Sidro. Ay, kada ko kada sa niyo. Tani ang pinapyo. Kasi ano ko ni.
Uy! May nahitabo gyud namo ni Tanya atong higayuna. Human sa nahitabo, nakigrelasyon na siya nako sa tago. Dili siya mosugot nga magkabuwag mi. Kung buwagan ko siya, usumbog man siya sa akong asawa nga may nahitabo namo. Mao nga misugot na lang ko nga magkarelasyon mi. Hangtod nga namabdos gyud siya ug ako ang amahan. Nagtuig bitaw ng iyang bana nga say amahan sa gisabak sa iyang asawa. Luuyas bana we. Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Daling, inaimon, gimahal ta ka. Apan ko ng imo, binuang lang diri nako. Awandam ta kang buhian, uy, og hikalimtan. Kay di ba ikaw ray lalaki ning kalibutan na? Mao kining nahitabos kong kinabuhi nga di nako mahimo, mahikalimtan. Mao ba day sila? O taon day Daling, uy. Pero tingguulan ni Marlon nga imong gibasted gabi eh. Oh, sa masad nimo ang tanan ko. Ginan tabitaw ka day. Nga ayaw na lang na siya papamisitahan ako. Ay, ako naman taon tong giing ng ikagawa. Uy, hindi man patuo. Dako man ka siya gusto ni mo. Pasaylua taon ko day. Pero man taon ko'y gusto sa mga ikagaw. Uy, pasaylua taon ko. Unsa? Muna isulti ni Edmond Gaw. Iya ko nung panguyaban si Dalin. Kaya nag-away ko nung sila sa iyang uyab. Palaguton ko nung niya ang iyang uyab. Agoy, magkauyab gyud na sila ni Day Dalinggaw. Kay kanas Daling, nakagusto ra ba gyud ang Edmond? Kaluoy ni Dalin, no? Kung mapaymuslan siya ni Edmond lang. Oh, kaning ingna si Dalin Gabi. Na di siya magpada siyang gibate ng tohana kay wakay ni gusto niya. Alaot lang siya kung iya kinisugton. Ah, sige, gaw. Adto na ko sa ila. Makikita ko ni Daling, gaw Marlon. Day Daling. Mao ka na day sila. Kung tinuod man nga mamisita na ko sa Edmond, sugto na ko siya, uy. Kay sibay kipitik sa kong kasing-kasing. Pero Day, wa may gusto ni mo ng tawhana. Panguyaban lang kaniya kay palaguto niya ang iyang uyab. Nag-away magud sila gud. Ug kung magkauyab na mo, nya magkabalik sila, ikaw ang luoy. Day sila. Kumusta kay ko? Ang ni uyab ba? Luuran ka kayo. Gilakayan ko. Fresh. Pasuyaon ta ka. Panguyaban ko si Daling. Og sugton ko ni Daling kay dako ba siya gusto nako. Ay, Pwede lang. uy. May nagtawag man ako. Ay, uy, si May Barlon din eh. Oh, maya kay mihunong ka. Maabot ko nimo nga, muduol ko nimo. Sa may ato nimo, Bay Marlon. Isputing man. Asang going? Ah, ato ko sa ilang Daling, mamisita ko. Ganing, bay. Hangyo ko lang, bay. Ayaw ni padayon mong pagpanguyab kang Daling. Kinaibaw ko nga binuang lang ng imo nga tuniya. Imo lang siya paimuslan. Gipaimuslan na imong igayon kay abi kay nakagusto si Dalin nimo. Gusto ka, Bay? Wa ko'y gusto ni Daling. Nag-away ni sa kong uyab mo nga palaguton ko siya. Pasuyaon. Og si Dalin ang mamahimong makaluluoy. Uy. Di ba? Igo mo lang siya paimuslan. Pagkuman, imong biyaan kung magbalik na mo si Muyab. Eh, matempa-time pagod. O sa may labot mo? Kumani akong buhaton, ha? Kung si labot mo? Oh, wala mo kilabot ba? Pero, naluoy lang ko ni Dalin. Kay, nagugma ko niya. Naluoy ko magunaw na, nga imo lang niya siyang likayan. Kung imo na makuha ang iyang pagkababay. Oo. Yun ala, yun ang mahitabo. Kung iya kong sugton. Kasi ikaw, ayaw kong pugi sa akong pagabuhaton. Kay dili ka makababag sa buot kong buhaton kang Daling. Edmond. Sige na, day Daling. Sugtan ako, day. Kung sugdan ta ka, di lang ka ako maghilak sa maabot ng mga adlaw, ha? Edmond? Daling.
Mahal ta ka. Apan maniguro sab ko, uy. Basit imo lang unya kong binuangan. Dili ti ka binuangan, oy. Kuan, ang tinuod, nagbuwag ni sa akong uyab. Oo nga, nanguyab ko nimo. Basta baya ha. Di ko nimo pahilakon ha. Lagi, dili ti ka pahilakon. Sige na ba, sugtan ako. O sige, sugot na ta ka. Nataan mo. Salamat, daling. Patay ka na ako. Unti ka sa daling panahon. Daling. Nalingaw ka ba sa itong pagpanuro sa mo? Daling? Unya, busog kay ko. Imo mo kong kita sa food court. Nangaunta ditong duha. Mau ba? Busog ba kay kayo, ha? Tempa. Motel? Ni amo ho nang kining gisakyan tang taxi ining motel? Kuan mo guday? Mo ni giunghong si driver. Anitan nga dadun. Ha? Pero, Edmond, magkunsa mata din Kaning nakakaon naman ang imong baba dito sa food court. Anya? Busog na ka. Busa ka ron. Ang pikat na sa baba ni mo akong ngitan. Virgin pa ba ko, ha? Ako rin bahala. Nami naman driver eh. Ako bahala. Tata, nudas mo tal na. Driver, nere ang plate oh. Dawata kay manaog nami. Paano yan? Hindi gabi-gamay pa. Lucha-lucha. Huwag mo katilos sa ako. Takbo na ka. Saman. Kamaali mo, be. Ay! uy. Ayos lang imong anak. Iyan di kong ibinuangan. Ako'y mga upasaylo sa gibuhat sa kong anak niya ni mo, Inday. Kabalik mong gud sila sa iyang uyab. Ug tuwa. Nagtaban do. Usbong ko, Inday. Pasayloan ako anak. Pasayloan taon siya. Kalimti na lang sila. Kalimti siya. Upa ka. Ug dagan pang lalaki nga mas labaw pa sa akong anak. Muabot siya mong kinabuhi. Oy, nako'y mahimo, Noy. Kalimtan ko na lang yun siya. Ang manghinaot ko na magmalipayon sila sa iyang uyab. Kunhain man sila karon. Ang pag-ibig mo ay nadarama sa puso mo lahuna. Pangita na laglaing babae nga imong panguyapan, Marlon. Dili na ko angay sa imong kugma. Guba na ko. Nagkadaghan ako hilapti ni Edmond. Dalin, ang gugma ko kanimo paglubad. Sana all. May ito mo man nga sakit sa imong kaghapon. Kalimti tanan. Talang ko. Kay wa mausab ang ako pagigugma nimo. Nga nagdili naman lang ikaw akong gisukot. Nagmahay ko. Ikaw unta ang makauna akong kaputli. Di ko isabayan mo. May nahitabo na nimo. Sana all. May nahitabo na sa imong kaghapon. Sige na, day. Sugta ko. Pakaslan na dayan ka. Labing daling panahon. Gisukot na taka. Dawat ko ng imong kugma, Marlon. Salamat. Dagan kay salamat. Altan mo na sasabihin ko. Marlon. Sana all. Love kita. Love kita. Kakilap sa magtila. Sana all. Marlon. Aba. O, unsa tumilap akong puso. Uy. Imo, minabtik na ako. Diyos ko, Ani. Kadak ko, Ani. Uy. Pinagkakakakit mo, Ani. Pati ko na sa'y. Halos dili ko makabarog human mi maging Marlon. Sana all. O wagit ko magmahay nga nakauyab mi. Di mahal man kay ko ni Marlon. Sana all. O karon, kaslo na naming duha. Oh my God! Wow! uy.
Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Buyax. Ginaingon, dili gid maayo nga ang asawa nga buutan imong budian. Kaya ang pagmahaymoon niya hilabihan kung ikaw iyang mabaslan. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Sige day ani, duty na ko day. Og mag-overtime gihapon ko ron day. Ay na lang ko pabuta ko og panihapon. Ayaw lang sa dilak ang pultahan kung matug ka. Aron makasudayon ko kung tunga gabiin ako mauli. Sige naman lang ning imong pag-overtime dong. Wa naman kay panahon ako eh. Ayaw ka bala ka day. Inig uli doon akong gabi eh. Kung makatug ka na inig abot na ko, pukaw tagka aron magturjak ta. Ay sus ni mo Buyax. Istorya naman lay kusog ni mo oy. Pero wa na mas buhat. Basta, tinudon yun na ako orong gabi eh day. Nya, sige day, ato na ko. Kay malate na ko. Unsa? May reklamo ang imong asawa bay? Nga tagsa na lang kayo mo mag-sex? Ha? O bayo eh. Uy. Saon, inig uli na ko sa bahay. Luya naman ko kay birahan mo kung maayo ni Janet. Lami sa kayo nas Janet, oy. Bigaon kay ugnaong. Bitaw. Lami kayong anaon ba anaon? Bitaw eh. Sir, lami agad. Di ko pulan ni babayhan na. Bitaw. Karong gabi yun, mato na si ko sa ila. Binirahan sa dilon. Ayaw ihoro tayo mong lana nga to ni Janet. Binli sa na og gamay ang taon ni mong asawa eh. Malimot bang kubay nga doon na ko yung asawa nga nagpaabot na ako nga akong birahan. Maluyan ako ning uli sa amo. Mo nga, matug na ng dayong ko. Uy, natug. Bida no? Ang kuya o na ba no? Kung adto na sa laing laking ngita og kalipay yung mong asawa. Uy, kuya o ka na. Di na mahitabo bay. Patay kayo na ako kang asawa. Kay ako'y naka-Virginia. Uy. Humanaman tagpanihapon. Tanas kwarto dong na. Kay lami na kaayo. Kining day, kining di lang tayo magpalabi ha. Kay akong asawa ba? Nareklamo na. Kay iniguli ko nung nako. Wala ko nukoy ikabuga nga to niya. Kay matugnan ko nuko og diretso. Basi magdudan siya nga may kabit ko. Na, ay pakuna-una sa imong asawa basta ni ako, ha? Tanan no, kwarto na dayon to. Kay lami na kaayo pa. Tanan dayon pa. Uy. Bakit sa kong papa ni mo ay? Mayo kay nasuroy ka din day. Ako unta tumato sa inyo. May kay din na kay kumahago pag ato sa inyo. Nga naman pa. May tuyo ka na ko. Mulang, doon na kayo. Ubahin kinis imong bana nga butan. Ha? Kaya nga naman si Buyax pa. Ane, ang imong bana. Doon na ikabit. Unsa? Si Buyax doon ay kabi. Oy! Daan ko na bitaw ikaw ang giingnan nga panigin ang bana mo. Sali naman kay kaniya, oy. Na, kana bang imong bana ba? Sige mo na overtime. Pero dili din na gi-overtime man ana ang iyang trabaho. Kundi ang iya din kabit. Okay, sa may nagsulti ni mo nga may kabit ang akong bana ha pa. Kinsa? Ako ani. Odor. Di ay ha. Muna, among silingan ang kabit sa imong bana. Gani, halos kada gabi mo anha ang imong bana sa iyang kabit. Oy, ay. Ako nga bitaw nga kang giingnan nga pangit-in ang iyang bana. Salig naman ko kain nga siya god. Kung ako pa unta ang imong gisugot o gipamana, day, di tayo ka buyan. Kay mahal ta kay ka, ani. Gani, hangtod karon, naigugma pa ko nimo. Kinsa? Kinsa ingan sa babae nga ni Buyax? Kinsa adol? Janet, amo siya silingan. Kapag rin ang bahay sa amo. Ayop siya. Mahal ko man ang tagay siya. Pero nga nung nakabuhat na siya ni Eden ako. Buyax,
oras nga masakpan ta ka. Mga bitsan ko. O gador, ikaw ang himuon kong kabit. Sabi tao. Isa na siya, Buyak. Sing asawa, day. Ha? Sagpayas ka! Ikihata ka! Kay imong igugma ang among pultahan! O sige, kiha! Kay magkiniha ay ta. Una og kiha, dili ta kaatrasan. Og ikaw, Boyax. Day. Ikaw, buwag na ta. Buwag na tang animala ka. Day. Puslan mang nagbinuang ka. Binuang sab ko. Mangitsan ko. Tuon ako si Ador. Nasaan na pag-ibig mo? Dati ay nadarama. Sa puso mo'y naglaho na. Ako'y namahal mo. Dili ang imong pana. Sige, Ador. Mabawas ko sa kumpanya. Mabawas. Ibasulat ko ng akong mga sada yan eh. Magbalik na, day. Sige na, day. Sorry, Boyax. Dili na ko nimo. Kakita na kung mas dako pa ng imo. Unya, sige, pagit ko niyag bira. Di sama nimo nga, imo ra kong katulgan perme kay gitupsa na day kaslain. Buwag na ta, oy. Ayan eh. Mag-isa. Sangko sa langit ang akong pagmahay nga nangabit ko. Kay mibaos ang akong asawa. Og nakapangabit siya, mas dako pa sa kuha. Mao nga iyan akong gibuwagan sa iyo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Annie. Ginaingon, gibuwagan ko nimo, ilak ko, naghikog ko, may gani kay luwas pa ko. Nagka-move on ko, may balik sad ka, buang ka, o kining nahitaboson kinabuhi nga di na ko mahimong, mahikalimtan. Ganihara man ko din hinagpaabot niya, oy. Pero wak lang yun. Paitabian niyo, oy. Ang sa phone, si Aning nanawag. Hello, Ernel. Asa naman ka, Dong? Hello, day, ani. Sorry kay day nga dili ko makatunga sa atong date. Kaya di ako sa ospital, day. Ha? Ospital? Na-ospital ka? Ano na ospital man ka? O sabay na itambo ni mo, ha? Relax lang. Di ako na ospital, oy. Oh, Ang akong tiya, mama ni Mando, na ako igagaw. ay, Ako niya salamat. to sa ospital kay duty man si Mando. Pastilan, uy, abibin ako ikay na ospital. Oh, Liyahan ako, eh. mm, Tugid karaw na itong nakuha na. Dali, asa di mo maluya. Uy, tulog ka round luya naman ka. Ube. Si Ubi. Ospit ko. Luyan ako na eh. Uli na lang tayo eh. Ako yung naluin ni Ani. Ako rin pa siyang bakakan. Akong giinan nga to sa ospital. Kaya na ospital ang akong iyaan. No, siguro nga. Dali ra ka nga maluya kay duha mis imong kinabuhi. Buwag ki siya ha. Hindi gani mo siya buwagan. Mangita kog laing laki nga makatagpaw na ako. Ayaw taon day, Jasmine eh. Ayaw, ano ayaw man. Oo, sige. Luya naman ka. Lagi, buwagan ko siya. Mangitan lang ko ka ng paaging aron buwag. Ay sus, uy, mangita pa man siya ka. Diretso wag, uy. Ha? matud ko, kumusta na si mama nimo? Na-hospital man kuno, ingon si Arnel. Og siya gani kuno ang mihatod sa ospital kay wa kuno ka, dihang giatake sa high blood si mama nimo. Naunsab ni ko Arnel na ko eh. Iya mga apil akong inahan siya kabakakon. Bida si mata. Iya minutunguhon kong mama noon. Ansay? Hospital sa mama na ko eh. Hindi siya laing uyab. Mao nga wa taon siya katunga sa inyong date. Bakak di ang tanan niyang gisulti. May lain di siyang uyab. May lain siyang uyab, boy. Jasmine,
Imor sa amiga. Nga nang imo man kong ingon ini, Arnel. Unsa may nga kong nabuhat ni mo. Si Wakday. Diyang nakauyab mi ni Jasmine, dito ko malipay niya. Magsmi. Musing along mo guna siya guna ko. Ikaw, di man good. Magpatara man ka. Kung mahal ko ni mo, dili ko ni mo ingnon ini. Pasado ako. Pasado ako dahil. Apan mas pugat sa kong dughan si Jasmine. Sing along siya. Pasado ako ani. Tamanta ka. Pan, diyang nakatilaw ko ni Jasmine. Nabali ng akong gana nga itong Jasmine. Pasado ako ani. Pasaylo agil ko. Gipasagdan na lang unta ko nimo nga mamatay. Ayaw itaw paghiikog tungod lang sa usa ka lalaki nga way gusto nimo. Ako nga imong inahan unsa man wa day koy bili para nimo ha? Nga imo ba nagkumbyaan? Ha? Ani? Mapasaylo ako. Mahal ko kaayo si Arnel, ma. Naunsa? Di na ko madawat nga iya kong buwagan, ma. Dong, lito, salamat ka di akadong. May gani kay daabtad ako siya nga. Higot na untag pisis iyang liog aron maggiduo ko. Patay unta siya kung wa pa ko maabot. Mao ka na, ani. Ako ang tinuod nga nagmahalog na higugma ni mo. Busa, sugtan ako kay ihatag ko nimo ang katampis akong pagmahal. Matod nila, kung masakitan ka kuno sa lalaki. Lalaki rasap ko ni makahupay sa imong kagulaanan. Basta sige, gidawat ko ng imong kong malito. Sugot na ka. Salamat. Dagang salamat, Dayani. Hotel? Oh, gusto ko nga magsahot sa kalipay karon. Na ta, di ba? Busa, ayaw ko balibari ha, Dayani. Oh, sige. Ihatag ko nimong imong kusong hitabo. Apan malipay ka, kauban ako. Dili na ba ako virgin? Makadaghan na kahigayon nga hilaptan ko ni Arnel. Ani, dili ko iksabayan ang nitabo sa imong kagapon. Tungod kay mahante ka. Dili makabugnaw na ako ang nitabo ni mo. Sige. Basta gisultihan ta na ka, ha? Sige. Dad ako bisag asa. Ikaw ang kumpay, naliligaw. Sana all. Alam di anak, oy. Imong itanan. Wala na, musuway ko. Sige. Oh my God! Ikaw dining ni sa may ato. Day, gibingaw na kuni mo, day. Sukatan nagbuwag. Mingaw naman yung kuni mo, day. Magbalik ta, day, bi. Huh? Sige. Giatay ka nga ni Mana ka? Ano ko'y gusto ni mo, oy? Sige na, day. Huwag ginaslito, kay kuni mo. Uroy! Pagbudbud urig imo, Arnel. Nabuhian pa si Lito, kay mas dako ang iya kaysa imo. Nagtuod tingali si Arnel, kaya nakagusto pa ko niya. Wala ko'y gusto niya, oy, bisag gamay. Kay doon na ko'y nakita na lalaki. Tuod nga nagmahal na ako. Papas na siya sa akong kasing-kasing. Ako si Elma. Kung ikaw binuangan ng giluguyab, ayaw pag-surrender. Imo abot ra ang higayon, nga dunay laki nga matuod nga magmahal nimo ug mopakasal nimo. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi, dili na ako mahimong mahikalin. Unsa? Mabdos ka? Oo, ma. Mabdos ko. Og sirenan, ma. Wa na gyud mo pakita nako. Na, mauna ni Ron. Daan ta na bitaw kang giingnan nga wa ko'y salig sa naong atong tawhana. Gibaliwa lang ko nimo. Unya, unsa naman ni Ron, ha? Nagtuo manggugong nga tinud-an na itong iya, ma. Salbahe siya. Ipakuha ko ni akong gisabak, ma. Dayabag ka? Ang sa, punan pa ni dako pang sa? O di ko musugot, ha? Way sa ang bata nga naas imong sabakan. Busa pakatawha ka na. Pero ma, kung may anak na ko, basig mayat-yat ko. Ug wa na laki nga mupunit pa nako. Saba dia, oy. Di ko musugot. Basta,
Maghimo ka ganig dautan ang bataa nga nasod sa imong tiyan. Palayason ta ka dinhi sa ato. Og di ko na ikaw ilhon nga akong anak. Ma. Karon nga niya ka na sa bagi kang nanganak sa ospital. Ayaw na paglihok-lihok. Ako rin bahala sa mga lihokon sa bahay. Nga nun dito pa magyug ko ni magipaan ako ospital, ma. Nga doon man untay mga mananabang din sa atong baryo. Nga pwede atong masangpit. Aron di lang tamadakan sa gasto ba? Ay, wag ko'y saligan ng mananabang, uy. Mas may yun ang doktor yun ang mapaanak ni mo, aron sigurado. Kahilas ba ng bataa, uy? Ang amahan, ana, wala yun mo pakita. Unya, sa day nas bata. Imo nang sa. Kaya wa ka manigurog laki. Diretso ka lang tikangkang. Agay! Ang be. Lami man. Alay, lam day. Lamis mata mo. O karon Elma ha. Kinahanglan nga maniguro ka na gyud sa sunod higayon. Manguyab ka ganig usab. Pili ang usa ka lalaki nga magtinarong diha nimo. Unsa? May mamisita ni mo ron? O, ma. Si Anton. Kwapo kay siya maay. Makakita ka niya man na maibog yun ka. More pa. Hilom niya, Elma, oy. Unya, day. Magtinarong ka na nimo. Basig igo ka lang sang duwaan, day. Itahan ka lang. Pagkahuman, biyaan ka na sad. Di tingali mo, uy. Buutan man og naong, ma. Aw, tanaw na to karong gabi, ma. Niaman ron siya. Basta gwapuha, gid lagi, ma, uy. Uy. Ikaw din ginganlag, Anton? Oo. Ako, Lola. Ha? Say Lola? Sa tanaw mo na ako, tigong na gid kay ko. Ilula man ko nimo. Ha, tigong na kay kong naong, ha? Sorry, day. Ingon sa day kang Ilma. Mama ko, oy. Unyan sa bang kadong? Tinud-anay ka ning imo sa akong anak. Basig imo lang ng tilawan dong. Iniguman, imo na sang biyaan. Na, ilag apil-apil, ana. Nang kami lang si Ilma magsabot, ana. Oh, bida, no? Kanang naong ni Murabadong. Muragwa dyo ko, isali ka ng itsura, ada. Hain kay Mayo kon. Mubalik ka na las imong agi dong. Ayaw, ma! Buutan si Anton, ma! Buutan siya! Tinuod daw. Pita, gid eh. Hala, dayon do. Dayon dire, dayon. Uy. Ikaw na'y pasensya sa gipakita nga dili mayong pagtagad ni mama na ako diyan ni mo, ha? Naniguro lang siya. Kay humana man gugong mabiktima sa pagsalig. Niyata ka na ko imong iring na. Ama, pero okay ra, Anak ang ginanginahan ba? Sabot ra ko Niya, unsa man day, Ilma? Okay na ta? Ha? Uyab na ta? Ang tinuod, may pagtanaw man sa kunin mo, Anton. Busa, sige. Gisugot na tika. Uyab na ta, Anton. Salamat ka day. Isa na ko. Malipay ka o ba na ko? Malipay ka. Kanang ipasalig ko ni mo. Kinuga na imong bugot, uy. Sige pa, Anton. Dali. Diretso munta ni. Sana all. Tagpawan ako ni mo, day. Hasta ko. Lipay kay ko, Anton. Kining, Anton. Magpakasal na unya ta, ha? Di pa ko makasal nung anong giingon ni mong kasal, Ako pa nang unaw-naon, day, Ilma. Anton! Oon sa'yo na unaon, good. Ingon baya ka, ha? Nga imo kong pakaslan kung may mahitabo na nato? Unya na lagi. Mananghid siya kung mamagpapa. Basta unya na lagi. Ribansin sa tabi.
Wa pa ko matagbaw ni mo. Dili na ko. Uy. Imo man nating ali kong gibinuangan. Wa kay gusto na ko no. Lawas nung kalipay ra imong giapas na ko, Anton. Ilma. Uy. Giingnan ta na bitaw ka. Nga wa ko'y salig atong tawhana. Mitikang kang kagyod. Mga bakakon ang mga lalaki ba? Busa, dili na ko nila. Dili na ko. Kana. Walay gusto kong buhaton mo. Di ka na maguna-una paglaki. Kay igo ka lang binuangan. Pagpuyo na din hisbay, ha? Og maoy atiman na ng imong anak. Oh, ma. Dili na ko maguna-una og laki. Dili na, ma. Maobagaw, Carlos? Akong migo sa igod ako kay gusto ni mo. Kung imol ko na siya sugton, pakaslan ni kaniya. Sorry, Gaw. Pero dili na ko. Tagam na ko. Way ayo ang mga lalaki. Igo ra kang pasalikan. Oy, Gaw, suhito kay kung batasan ng rigor. Mura na si Kuya Ariel, mangkaw. Buutan kay na. Tinuon na siya mga gusto. Mga sawa ni na. Tuwi ko. Gagaw ko di ka. Di na mulo boy. Sinuunsa man ka. Di mahitabo nga itugyan ka na sa kalautan. Sige. Pero ayaw lang siya papamisita ha sa amo ha. Kay masako si mama. Ingna siya nga ato mi magkita sa inyong bahay, Gaw. Kaha? Tinuod ka ng imo rigor? Basin gusto ka lang sad nga motilaw na ko. Unya inighuman, imo ko ibaliwa. Aron mo tuo ka, nga tinuod kong nahigugman nimo. Sugta ko. Kay pamayan ta ka, karon dayon. Kaha? Nagsulti ka kas tinuod? Tinuod ang tanang kong gisulti nimo, Elma. Wa ko magapas sa imong lawas. Gugma. Gugma kining gibati ko nimo. Sana all. Sige. Sugton ta ka. Apan unya ka na makahilabot na ko kung makasal na ta. Sige. Sugta ko. Kay pakaslan ta dayon ka. Sugta dayon ko, Elma. Ako palagid, Elma. Sige. Sige. Angkon ako, Rico. Sana all. Bibi, ayaw na yung paa ni. Ayaw na bakit. Ayaw na kayo. Oo. Kana. Sige na. Kinari ko. Sige, kini. Birahe! Kumbahe! Birahe! Kumbahe! Uy. Dako ka na madagtiyan, Elma. O ma, og malipayo na kaayo ko karon. Kay nagbunga naman ang among gugma ni Rigor. Ay, dako gyud in taon ako kong pasalamat sa Ginoo day. Nakakita ka na gyud lalaki nga matuod nga nagmahal nimo. Mao gyud ma. Nagpasalamat ko og dako sa labaw nga makagagahom. Ang babae nga mapakya sa gugma, dili gyud ay angay nga magpakawa sa paglaom. Kay moabot ra gyud ang panahon nga ikita niya ang binuhat nga matuod nga magmahal niya. Og salamat. Salamat sa Ginoo sa iyang kaayo diri nako. Daghang higayon nga nabiktima ko sa gugma. Apan buotan ang Dios diri nako. Kay gidungog niya nga akong pag-ampo nga lalaki nga moabot sa akong kinabuhi nga matuod nga magmahal nako. Salamat kanimo, Dios ko. Nice. Kung mauto mga listeners, atong palimay drama compilation part 72. Gusto na ko pagpasalamat pag-usap nga katong kung mga komentor na Urban, dagang kay salamat jud ma'am. Kang Benji Kasyong, salamat kayo Benji no, nga nibalik kag comment sa tuwa. Kang Jojo Buna, salamat kayo. Kang Music Lover Mix, dagan ko salamat ma'am Music Lover Mix. Kang Edgar Palma, dagan kay salamat pod. Edgar sa imong pirmi pag comment sa tuwa. Kang Analisti, dagan kay salamat. Kang Arlene Berlin, dagan kay salamat po ma'am Berlin. Kang Susit Palmiros, dagan kay salamat. Lina Buna, salamat kayo no. Kang Tufer Valdis, salamat kayo. Pirmi po di ka comment si Kuan, Tufer Valdis, si Buyet Lidra, salamat po kayo. Si Oscar Abaydog, ang pinakakusgan ako nga listeners no, si Oscar Abaydog no, dugay na kayo ni sa ako
gapaminaw si Oscar Abaydog. Salamat kay nimo Oscar Abaydog. Kang Karin Baroy, daghan po kay salamat ma'am Karin Baroy. Kang Hilin Basil, daghan po kay salamat. Kang Rumi Boy, daghan po kay salamat Rumi Boy no. Hinahina lang kakot ti Rumi Boy ha, sa lubi Rumi Boy. Kang Nilda Yekik, salamat po kayo sa imong pagsunod ma'am. Si Ram Rico, daghan kay salamat Ram Rico no. Bago niya itong komentor, daghan kay salamat Ram Rico no. Ug amping das Manila no. Lugar Santo, salamat po kayo. Kang Ma'am Marisa Hilwa, daghang kay salamat po ma'am sa imong pirming pagsunod sa atong drama no, amping-amping dia ma'am sa trabaho no, dia sa Dubai amping-amping ma'am. Kang Ma'am Liquins, amping-amping po dia ma'am sa trabaho, kay di jud lalim ang trabaho jud sa OFW no, amping kanunay dia ma'am Liquins. Kang Ana Hajin, amping-amping po ma'am dia sa trabaho no, kay lisod biya jud in taon nga layo tas pamilya no. Salamat kanimo Ma'am Ana Hajin, daghang kay salamat, amping-amping dia ma'am. Kang Ma'am Lisa Aduan, amping-amping po dia ma'am sa trabaho, daghang kay salamat sa imong pagsunod sa atong drama. Daghang kay salamat sa imong pag-support pirmi. Kang labi na kang kusgan ako nga komentor nga si Oscar Abaydog, daghang kay salamat. Oscar Abaydog, shout out dia sa imong misis. Ug kang Benji Kasyong, daghang kay salamat. Ug mao to mga listeners no, akong mga naapil sa akong mga pag-vlog o akong mga komentor, daghang kay salamat. Ginahinan na po kong edit mga listeners sa part 73. Ug usbo na ko mga listeners, daghang kay salamat.